Dakog kontribusyon sa padayong kalambuan sa mga komunidad ug mga trabahante sa Davao del Norte ang Phase 1 sa 200 million pesos tourism development program ni Governor Edwin Kuyagov sanglit tumong niining mas makaingganyo og mga turista pinaagi sa pagpauswag sa mga potential tourism sites sa probinsya. Sugod Agosto 14 tuig 2023 gipangunahan sa Provincial Administrator's Office, Conpado Tourism Division, ang lima ka Adlong Sites Monitoring and Inspection kauban ang mga representante sa Provincial Engineer's Office kon PEO o Provincial Environment and Natural Resources Office kon Pendro aron masubay ang kahimtang sa nasangpit nga proyekto nga nahimutang sa siyudad sa Tagum o Panabo ug munisipyo sa Braulio Iduhali ug Carmen. Sa kasamtangan aduna na mga kabaguhan sa mga potential tourism sites sama sa Provincial Tree Park sa si Tagum City nga nabutangan nag mga dagkong kulungan kong cages nga sa dili madugay mamahimong wildlife sanctuary ug dugangan pag mga benches aron mahimong resting areas sa mga bisita ug turista nga gusto makaikya sa hustle and bustle sa syudad ug makapahuway diha sa katahum sa kinaiyahan. Ang B.E. Duhali nga nailhan tungod sa ilang palayamanan at aduna na po'y nasinati nga kauswagan, pinaagi sa gipatukod nga training hall building kung asa ginapahigayon ang mga organic demonstration farming nga gidugok sa mga mag-uumagikan sa laing lugar. Nagpaabot sa iyang pasalamat si Tourism Officer Designate Yvette Moral kang Kuya Gov sa maong proyekto Tungod na katabang ni nga makasustenar sa pangadlaw-adlaw nga panginahanglan sa mga trabahante. We are very grateful nung uh, ang probinsya sa atong gobernador, si Honorable Governor Edwin Ayubahib. Um, nagpasiuna kani nga proyekto. So, uh, kani siya uh, project is ang tourism building wherein uh, dali ginakandak ang mga uh, organic demonstration farm na sa mga tugikan sa laing-laing lugar na ga-observe kani nga demo farmings on saon pa pag kanda kaning organic farming and we are looking forward ang uh, dakong impact jud ani sa mga farmers is kani mga trabahante there is mga lokal kaning mga black rice amo um, ni siya mao um, ni siya mga local product so kung kani siya nga uh, produkto is among um, mabaligya matabangan namo sila makahatag sila income uh, sa ilahang panginabuhi as long as uh, also ilahang um, labor so ginagmay pero at least maka sustain sa ilahang um, lifestyle mas gipalig-on og gipanindot sab ang bridge platform og landscape sa Divine Mercy Islet sa munisipyo sa Carmen na mas mipadani og daghang lokal nga turista. duna na na mga gipahinabong prenup shoots ug kasala ng bayan din hi sa umaabot aduna doon na pa pa'y idugang nga fish pond, mga isda nga koi og zipline. Sa lungsod sa Panabo na humana ang tourist reception hall sa Mangroves Echo Park, din imontar ang ilahang pasalubong center ug butangan sa mga lokal nga produkto samtang naghulat nga ipatukod ang mga kiosk boating stations ug uban pa. Ang Mabunaw Echo Park na butangan na sab viewing deck, duha ka unit nga rest stations ug comfort rooms. Diin mas nipadaghan sa mga lokal nga turista gikan sa si Davao, Tagum, Carmen ug Panabo. Tungod sa mga gihimong renovasyon, paspas -pas ang pagbangon sa lokal nga turismo sa si Davao del Norte ug mas daghang trabaho ug oportunidad ang naabrihan alang sa mga Davao noon. Para sa bayan kini si Danica Delight Villanueva. One Davner News